So, ang kalibutan karon na puno nag-vlog. Bati lang kayo te, kay pati panty pakita. Oh, kita ninyo ang kalibutan karon. Kami nagtanaw mi sa akong asawa mga kigsunan, kay ko nga nindot bi ang cellphone. Pero problema na kaayo ang gadget karon. Dagag nagbuwag tungod sa gadget. Musugot mong sarili, ing nakog bakakon, kamo mga asawa na mo'y panahon sa iyong bana kay magsige na lang magtanog cellphone. O ipanglaban yung cellphone ko rin mo diay. Dili talan. Oh, na ay mga bana po, wa na'y panahon. Tungod kay na cellphone. Sa una, 1990s man ko, mga on ganito sa table, istroanay. Karon, waiting ganay kay nga naman na ako'y gifalo. Oh, dito, pag-abot sa bana, sa napulo na ko katuig pagkapastor mga kaigsunan, kasagaran nga miduol kanako nga nagbuwag, wa na'y oras. Kaya nga bana kung construction worker, na'y asawa nga naras balay, tunungutanay sa kami kung say kurso ni mo, nurse. Uy, may kidato na ka. Nurse balay. Oh, ang asawa ng inlo, tinuod ko yan. Wag yan ay problema ang pagkagawin. Ang problema pag-abot sa bana, mag-isgot sa taning mga bana, gikan sa kapoy, maglisod ng asawa katiman, kay tuan na sa cellphone na tanggong. Dili tanan, pero kasagara na na. Bata, mag-isgot butas bata. Sa una, ang bata o ang ginikanan malingaw kay magdula sa gawas. Karon, nang laba ang ginikanan, gipa-cellphone ng bata. Kamu day hunahunaan na, di ba? Miabot na ta karon sa kalibutan mga kaigsunan nga ang gadget na nagtuyok sa atong panahon. But I want to tell you, when you die, time will never come back. Ako na mako'y cellphone. Akong asawa na'y cellphone. Akong anak wa na'y cellphone. Pag abot ana sa balay, nagid may balaod. Kung ako mugawas aning balay, ay ama pastor. Pero musulod na ganit tas balay, bana ka. Asawa ka. Anak ka, kay ngubal, pag-abot dito, banat. Mau na giingon lagi sa akong amigo pang palahubog. And sa, mau na ganadi kay ganahan, pastor, mulis balay, kaya di na may mag-istoryahan na isa akong asawa, mo na pinakabati karon kay ang gawas na mo'y nahimong panimalay, ang sulod nahimo ng sementeryo. Nga naman, perting hiluma, abi ni mo ba nag-away, pero wa na diay nagtalik danay. Kay niya ang asawa, napod siya gikatawan, ni ay bana napod siya gikwan, tanan na lang yun mga kigsunan. Walay sayop sa cellphone. Pero bantayin ninyo kay basig ang inyong oras na igahin sa pamilya, ihilak na nimo isulod sa lungon ang usa. Tinuod sa to. Unang ako kanunay karon mga kigsunan, pag abot sa balay, ako doon ang ginaingnan. Kada abot og Sunday nga among family day mga kigsunan, may ko, walay cellphone. Kita sa enjoy, maligo, tag-ulan, nawala na maguna. Sa una, pamilya, akong papa, tricycle driver, diya na. Pero karon wa na itawang way cellphone. Pati ang nag-drive, di nakapamasayro, kay nagtanaw na. Hurot ang oras niya. Malingaw man ka, kaya ako, di, tagatago man ko, tanawag ko yung Tagum City. Halos na ng driver niya na cellphone. Magturno na ito mo ng dagal kung asawa mag-away kay wa na ang bana di na mamasalag karon kay ang rason mo naman unsa. Init pa. Karon kay init man mo adto sa landong tan-aw dito cellphone. Unya na ay pinakadelikado mga ginikanan bantayanan ninyo. Ang mga bata karon mas bright na sa mga anak aw sa mga ginikanan. Nay usa ka bata nga nagedad sa 10 mga kaigsunan kabalo na sa mangitag pornography. Okay sa cellphone tanaw ninyo ng FB Reels karon? Wala na. Pag-ana ng mga bata, hawad na kayo na mag-scroll. Ang mga bata ron, may na kayo mo password. Inig-open na makigsunan. Ang Facebook karon sa una, istrikto pa kayo. Naapagani nag-short nga makita lang gamay. Wala, i-block. Karon, wala na gyud gamay. Dako na. Nagabantay mo, wala na di-bawal. Pero surayin ninyo, nga magbasa mo Biblia tay. Sa Facebook, nagali masuko, i-block rin ka. Pero niyay ka itong naghihingi. Grabe ni Gugunama dito sa kilid. 1 million views. Kaya sumala na survey kay kanang Facebook, kamong mga vlogger, makita man na nimo dito o kinsay nagtanaw sa imong
gipost nga video. Sumala sa study. Kasagaran magtanaw ng mga babae nga perting kuana. Nagyud nabutan dito, male taas kay percentage. Female, kabalo mo sa resulta. Karon ibalik ang krimen, daghan na hinuog na ripan. Wala na ripan sa kinabuhi og kwarta. Delikado na hinuon ang panahon karon. Did you not know? Sa unang panahon ginganlan na TV is a monster, it kills time. Oh, kanang TV? Sa unang sa panahon ni mo tayo, di ba? Magkalingkod tag TV. Sa atong panahon ako, nakaabot pa ko anang magbayad kog 5. Mutanaw lang ko atong TV niya, VHS pa yun. Kaya bitaw niya nga style niya, butangan lang ko niya, musuksok ka dito, nakatry po ko na sa una nga. Kung kadtong may pinakadato sa mong balay, muadto ko sa bintana, kay manirado ang tag-iya. Muli-li nga, makita na mong matapakon. Nakatry ko na. Karon, besan pag-unsa kagwapo imong TV, panuso na lang na, wala na yung matanaw. Kaya mo ingo naman, asang cellphone. Asang cellphone. Kay tuwa na rito. O sumala pa nila, sa masong gingon, ginganlan na nila nga ang TV sa una, kay muna pinakarabes, gingan nilag monster. How about ang cellphone? Ang cellphone, mga kigsunan, gipanganlan na karon og silent killer. Kung sa'y gipatay sa cellphone, nakabantay mo? Your time. Yes. Kadagag batanon karon pertinang tapulana. Sige na nag-email. Nang lugwa na lang mata binuwa. Subuha. Dong, mukha sa siyang plato. Ay pagbuot niya, mamapildi gani ko ron, bantay lang ka. Kasabaan ng mama. Pero ako'y gilikanan na nga bata, di yung ka. Ako dili man ko ako makikigsunan, duha may akong anak, isa akong asawa. Amen? Aurag nagdudo. Sakwa. Ha? Oh, duha akong anak, mga lalaki pag yun na. Lagi may balaod sa balay, dili man nato pwede nga dili pugngan mga kigsunan or pugngan man nato. Pero naagyo limit. Oh, nay limit. We make now nganong giintrada ko ni mga kigsunan kay naa magutas patay. Unsa ray mawala sa patay? Inig mamatay ta. Nagkatry na mo? Wala pa. Oh, mga tanan ko yun. Namatay na ng nanay. Patay na ni buhay. Unsay nawala sa iya? Aside sa kinabuhi. Aside sa ginawa. Normal mamatay mo. Adyo ka ginawa. Pero sa pagpipina karabes nga nawala siya. Nganong gadget man imong una, pastor? Kay gusto na kong ipasabot sa tanang tao di sa Nukurilya. Kausara ka mabuhi. Na ay pinakadelikadong mawala sa mong kinabuhi. Di ka mabantay. Kamataw. Patay. Mawalang kamatayon. Double dead. Masabi na ako rin. Si Christ na to eh. Time. Wala may time. Asa ba may time si nanay mo gakos? Wala na. Karon kay imong gihugot sa tanang gadget. Imong gihugot ang imong kinabuhi sa pagpanerbo. Ikaw nga bana, wa kay oras sa imong asawa. Ikaw nga asawa, wa kay oras sa imong bana. Manguhit na gani ang asawa, manguhit na gani ang bana sa asawa. Hawa na, tigwa na. Karon kay namatay. Baksyon pa ni mo nga wa na time. Sakto ko eh. Una ka mo mga asawa, manguhit gani. Tigwad! Wala man ang 5 minutos nga oras. Oy, pag human na nagtiro, human! Uma, subuhan na inyong banagang paglimpisa. Alas 3, paskadlaon. Asa pa gang? Asa ba? Wala eh! Sunod po, mag-happy family life seminar. Kaya ganoon, ang mga tao karon, we keep on working para ipakaon. We keep on doing work. But the time has gone when you die. Usaon mo pag-regain sa imong gugma sa imong anak? Usaon mo pag-regain sa gugma sa imong asawa nga imong gitago sa unas kasigingan? Karon nga imo ng asawa, di na ninyo halukan. Time is very important before you die. Amen? Wala na ganina. Wala kasi. Sulayin ninyo. Mangutana ko ninyo. Tawa mo dili. Upatry na ninyo. Ingon na ba akong amigo, Pastor? Magwali gani ka sa namatyan. Musulti yung kag may gabi eh. Ingon nga naman. Kaya diha ni mo may balaan nga naiwakwak.
Ano man? Ngayon ka, may gabi niya, di kanina mga reply, undang o uli dito. So, ayan ako, may gabi daghan pagtaho din. Ay, ito din pala. Ha? Wayo ako Nalay na mahid. Ha? Kaya gini nga itong inubuhi mga kaigsunan. Musugot ka sa dili. Kaisara ka mo 10 anyos, kaisara ka mo 20, kaisara ka mo 30. Mamatay ka, di na nang mo pwede ibalik. Kadaglag musulti na ko, Pastor, manarbaho ko. Human ka manarbaho, mga anak ko. Pilay rin mo na katawas na Mura delikado na nga katawa na Murag milyonaryo na. Lain mo daw ang katawas sa dato o sa pobre. Murag kami sinanay kay dako nigbasakan. Kay gamay ang kato. Basay nga na kinatawan mga milyonaryo na. Kung ka mo sa katawa sa bato, anak ra, smile. Okay, katawa sa pobre. Nawayog na. Murag last night ng laron. Ikaw na, ipilirin mo na yun, muta na lang ko. 75. Musugot mo sarili, 15 anak ni nanay nga nakabayulit. Lagi pangitan niya anak, alam mo naman anak ng trabaho. Mukha anak ng muta na ako. Kaya na lang ko'y gustong i-broke out. Nakabay mga anak niya din Nadire? Asa man, bisag isa lang. Kaya na ko'y gustong ipangutana, nga pagkamamatuod kang nanay, nga siya imong mama. Nadire? Sige, kaya nangita pa man mo, basig makatudlo na mo di maura. Kaya pagtudlo na yun, sana, di na mauyaw na, kaya saan na pala. Pero musugot mo sarili, ang amiga ni nanay, na kay best friend karon rin ay, di ba ka nagdako? Ay, igsuon mo yung namatay. Okay, kaya igsuon mo yung namatay, musugot mo sarili, mga igsuon ni nanay. Sa 75 years ni mo, katong batanon ka ba, grabe ka man trabaho, no? Basok din, paningkamot dito. Pero pangutanan nyo si nanay sa edad na 75. Pangutanan nyo si nanay. Kung tagaan nyo nag 1 million si nanay, tinuod mo dawat na. Di ba, nay? Mudawat na si nanay 1 million. Pero ang kalipay nga iyang nadawat sa 18 pa siya og 75, lahi na. Kay dili na ni mong saon na ni mo yung million. Di ba, tay? Kung papiliyon ka, tay, hatagan ti kag 50 million, bisag wako, pero hatagan ti ka. I-chicken ako. Pero kadabulan ni mukhaon. Okay na ka na. Si tatay, muhidan ni siya Panginoon. Tagain, papilian ni si tatay. I-compare sa batanon karon. Si tatay, tingnan mo, tagaan ti kag 50 million. Pero wa kay kalinaw. Ngayon si tatay, tanawa mga tiguang. Mga pensyonado. Musulti nyo ka. Diba? Tatay mo na. Di na ko anak. Wala na. Pero sa panahon, pangutan na yung mga dalaga. Kamu diya, tagaan mo 50 million. Bisan pag-inon mo, wak kay kalinaw. Sure! Nga naman, lahi na ang oras. Musugot ka sa dili. Karing mga tag-as na gidan nga nangaminyo, nga naniguang na mo, 60, 50, mas pilion ninyo ang oras nga maayo mo lawas kaysa daghan mo kwarta. Tanawa, sila na'y nagwali. Tama yun. Banta dito, inig-uli ron. Pag manguhit ang banga, wala yung hatag. Maraming ganagay kung magwalig na matyan kay magtapok ta. Ngayon akong pagwalis ng matyan, dili ni kay patay. Bisag kung saan akong singgit ni si nanay. Actually, si nanay wala na. Rewarded na kayo, pila edad niya. Ang Bible nagsulti, 70, 85 kita, pero edad na to. Nay nag-birthday, pagwali na ko. Ingon ko. Sa balaang kasulatan, ang sukad nga nakasala sa danog si Iba, ang pinakataas og edad, 969. Nas Bible. Ang iyang pangalan, si Metusela. Karon sa diyang nagkasala, nagkagamay po ang kinabuhi. Nagkagamay. Kung ito nang nagkaputot po ta. Kamu mga putot ay mong kabalaka. Daghan na ta. Ay lang ng unano, digado na nga, putot. Ang edad na to, nagkagamay. Pagwali na ko dito sa Jinsan, ingon ko nga, ang Bible nagsulti, na si Tinta na lang takotob. Namang litiguan sa kung atubangan mag-igsunan, grabe yun niya, nangangang siya paminaw na ko, nagtulo na yun ang laway, kukubalog, usa to, rabis ba to, kung siya na to. Sige siya paminaw. Si Tinta na lang nay, ang kinabuhi, bisa,
taod mga igsunan nayang apos kilid. Sige kidat. Sige na kana. Iko sige, humagwali akong pangutan-on ni iyang apo. Ano sinundig alis na? Pangutanan ako iyang apo. Ingko nga, dahil nako'y pangutanan ni mo, ay lang padunggas nanay, dahil lang. Siya mo ito, pastor. Nakabantay mo ko nanay ganay, pag ingon ako 70 ang edad, matay ang tao, kaya ang kanang 71, extension, panalangin na siya. Ay, pastor, nag-iyango siya. Mga manday, kay ugma, magod pastor, ika-70 na niya. Yan, ingon ako nanay, wala ko'y birthday. Di na ko mag-birthday. 69, radyo ko kotog. Kaya niingos, pastor, kabaro di kasi 70 mamatay. Musugot ka sa dili ang punto, daghan pagtaong mahadlok sa kamatayon. Unsay rason, daghan tag na usik nga panahon nga buhi kata. Daghan tag panahon, gugma sa pamilya, gugma sa atong mga anak, gugma sa atong asawa, gugma sa atong bana, nausik ka na to, kay naglihok ta, binhi sa mga butang, na dili mampud natong madalalig, mamatay ka. Grabe ni mo panding kamot nga magpagwapa kay nagmamatay ka, make up ni mo Pikachu. Tama? Makamake up rin kasi mo kagaling mga dalaga, ako nag-igo ha. Pero mao din tinuod. Akong mama, grabe to gasto akong mama. 1.5 ang bulan ato. Pamada pa'y imo mga kaigsunan, perting kwa na. Pagkamatay, gimikapan, nag-imbalmer, diri pula-pula, lipstick pula. Patay. Diba? Gigasto na to ang atong kusog. But atong nalimtan unsa ang pinaka-importanting panahon. It's not your work. It's your family. It's your husband. It's your wife. It's your children. Because when you die, kinsa tara ba? Lungon man eh. Kita niyo ning lungon. Kinsa pa may bana og ikaw una masawa mo gakos pa na imong bana niya. Yoy, pasiguro mag-ana pa niya ang mga niya may mga banang Lamat. Kado na ba? Ha? Naiusa ka. Adi na ko isulti kay ilador ba kay ni siya nga judge? Salamat, thank you. Salamat, thank you. Naiusa ka judge diri sa Tagum. Basta kay diri ra nagpalibot. Butang gini siya. Lakaw silang mall. Bakta silang mall niya. Kuyong kini siya nga baktas-baktas. Uban niyang asawa. Makakita mo nila. Digid mo kaingon nga 40 na edad. Healthy lifestyle, di na mo kaog kani, di mo kaog isda. Nagyod sila kay, ang iyang mga muna, pastor, dili yung kong magpispas-pas og kaon. Kay dali kong mamatay, gwapa kay akong asawa. Muna ka mo mga bana, o gwapa yung asawa, paningkamot yun mo nga dugay mong mamatay. Ginawa. Isa naliso na, naasa-asang rin yun. Maningkamot. Kaya di mo maningkamot, nga gwapa yung asawa. Mahay mo. Munang ako, nag-healthy lifestyle ko, dagang yung ko, pastor, wala di kay kami dako imong tiyan. Di man po ko ganan, magpadako kong tiyan. Kaya nga naman, wala man ko magpagwapo para niyo, pagwapo ko sa akong asawa. Pero yung akong amigo, pastor, kung saan ng asawa nga pangit, eh ko, it's your own. Kung magaling ka, okay lang. Kamo po mga asawa, gwapo inyong bala. Ay, kamot. Anak na mo yung kinabuhi. Ingon na rin, grabe. Anak itong, nako. Maglakaw, anak, nindo tigdugan, muscle, six-pack, pandisal, munay, o hapnog. Ang atuwa kay, imbis abs, unom ka buo, kuya, abs. Ang nabutang abs, dako mo kayo. Sangitana na. Paglakaw nila, pa-exit na sila, na ipasulod. Pagsulod makigsunan, nakita niya ang classmate. Nga ganahan mo kay kuato niya nga mambabalaod sa yuta. Kay realistic siya ba? Kaya bitaw bisan siya kadato, kabalo siya mamatay siya. Gulingan sila. Mo na kanang mga magtayon nga magulingan sa mga tuog mall. Bisan pag ako magtan-aw niyo, ako'y gahom dili man ko taga Sikihor kay taga Sobrecari Street ko Tagum. Mahibaw-an ako ang mamagtiayon nga suod kaayo. The way you walk and the way you talk. Pero lagyo. Wala, halos kada adlaw kung nagingon nga away. Lakaw, holding hands. Kami sa kong asawa, maglakaw may na kay asawa gunan ako, sa uyab, sa unag. Bisag dili, sugtan, gaksong. Kita lang ganing layang dahon. Dita. Kanas-kanas. Kaya naminyo na, ingo na yung talan. Anong bigog ka mo? Halo!
pagkabaliktad ng utok ng Pinoy. Kami sa Amerika, di man nana. Half manggog ko, half. Half puti. Half German. Half shepherd. Ang anak, umuan. Lakaw na siya, holding hands. Kupot yun na, manong ako, mulakaw ko. Akaksin yun ako na akong asawa. Gunita na akong hawak. Wa may magbuot. Ako ang nang asawa. Unang kamo mga bana, gaksa, mga asawa, gaksa. Kaya wala na lagi na nga panahon magakos-gakos. Walo pa ka nga patay na mo banay mo asawa. Mali man na. Yan yun naman na. Sige, ulat kong ka. Ayaw na lang. Ayaw na. Saan naman ka? Baktas na sila. Sige, baktas. Maogi pagsulod siyang amigo nga kauban niya sa lo. Ingon din siya. Hani. Yung gigunitan. Hani. Dali sa. Paduol sa. Kung ako mamatay, kabantay ka anang lalaki nga kasugat na to. Ay, pagod sila rin yung nanay. Kung ako ang unang mamatay, kabantay ka ng lalaki nga kasugat na to, kana mo'y ipulin ako. After 1 week, pag ninyo din mo. Kuya, okay nga plano, bright yun. Kaya balong isang matay siya, baktas. Habang nagpadool sa ingon dayang asawa, mo bahani, nagampo na rin kang mamatay ka, dili. Yang kapadong, wag mo ko kabalo. Basta kay giingnan kakadaan nga, human sa akong paglubong, 1 week after anak, kana nga lalaki mo'y minyua kay kang panty ko. Kay classmate na ko na. Kaila ko na, butan din na. Kay kung butan ko, mas butan ako na. Lakaw na. Agoy mo yung pagkakuhan na magigsunan. Nakitaan man siya. Ningon na siya, uy, best friend! Ingon po na itong lalaki nga na iyang asawa, uy, best friend! Sila makapirapir sila sa ilang college life. Papapaka, labay na, anak na. Labay, agoy paglabay mga kaigsunan kay ang iyang asawa, sige na magtanaw sa iyang best friend. Gibadlong siyang bana. Sa sige magkatutok niya. Yan si ako lang yung giklaro, ingon po na yung bana, mura magnagdali. Ha? Mga bana, mga asawa, kabaw ko, basig na yung mga asawa din niya nga konsumisyon ninyong bana, ayaw biya iampuha nga matigo. Higog maasa na. Ha? Murag na agyo, wa na yung naningog, oh. Murag na yung nag-ampok. Basig inyo nang giapildag ko, ha? Oh, kamo pong mga bana nga inyong asawa, di po ninyo madawat, bisag baho na lang sa utot. Higog maasa na. Kaya musugot kag sarili, bisag unsa ka, maldito sa imong anak, maldita sa imong asawa, maldito sa imong bana, sultian te ka, inig mamatay na, plastic kayo ka. Butang niya akong bana. Muna sa kamatayon, dagang plastic. Kaya na gani mamatay, paghaya na, di ba, naman ay tribute. Kung sa imong masulti sa matay, grabe ni siya kabuutan. Hindi siya gingunan na siya. Nagkakag-plastic. Pero katupang buhay. Gilabak mo. Saan nabihan na, uy. Naku na lang. Ayaw. Kay kining panahon, mga kaigsunan, na atong gilakaw-lakaw aning New Korea, wa ka kabalo o kanus ang panahona na di na ka makaapak sa yuta. Apan mo balik ka sa yuta. Wa ka kabalo. Naka na nga itong mga batasang garbuso, tanggalan na na, eh. Hindi mo na nimong madaling matay, tanawa. Kinsa na, kadaghan garbuso, Hitler, garbuso kayo! Saddam Hussein, garbuso kayo! Dili na makapildo ang Ginoo sa ako. Asa Saddam Hussein? Patay! Bisag kinsa na tao, Ferdinand Marcos, perte ka dato! Michael Jackson, perte ka dato! Akong gi-research ang kinabuhi ni Michael Jackson. Kailan mo Michael Jackson? Itong ginana? Nigbalot. Wak-wak na. Diba? Dato kayo. Akong research. Grabe si Michael Jackson ka dato. Iyang mata na'y doktor. Iyang ilong na'y doktor. Iyang baba na'y doktor. Iyang dungga na'y doktor. Iyang atay na'y doktor. Iyang halos tanan niyang lawas. Gikuhaan niyang doktor. Kada bulan ni check up siya. Pero asa siya? Natanggalan na yung pagkagarbuso, kana bitong mag-away mo sa balay, mura mong nagkuhan og sagingan sa kaektarya, hadi yun magpaubos. Sultian ta ka, mamatay pa ka. Raise your hand. Isa ka, kinsa ni mga kamot niyo? Sige, may ana doon yung 2 ka kamot be.
Murag baliktad akong pangutana, kinsay nay kamot saka katungtong ko layaw lang pugsa. Ila tabok ni kamot ini. Okay. Ngutana ko ninyo, muturo mo di ba kadang malad? Kasi namin yung malad sa inyo, Cornelia. Nakaabot ko ng mga malaray na diya sa trade center. Naipresyo ang himalad na diya sa trade center. Naipresyo. Nasa taripa. Kuya, mag-iingnan ko sa isa. Tanawa na ba, sir? Nasa taripa. Naagod. Kung gusto ka kada o kaugmaon, mubayad ka 100. Pero gusto ka negosyo, 250. Himalad siya. Muna na niya sa trade center. At tumong makita nyo na, magdradag taripa. Himalaran ka niya. Bata pa ko sona, tungo ko ng himalad. Anak din ko, ingon itong tiguang sa mua, 80. Mon dali lemon, butan biya ta sa una. Kay kining mga daot nga mga butan nga mga bata, himalaran sa mga tiguang. No. Gamay na lang kag kinabuhi. Mabinutan na yun. Isa dali. Bagnos niya kung kamot. Kanig yung kamuta. Saksi pag yun kang kamot na naging bagnos niya. Ingon din siya, halamon. Ni Purma maniglitter im. Anak ko, yung sa may meaning anak na mahimo kang mayaman. Ay, ko kasabot, grade 6 mo. Kuha din kong smooth na silupin, akong gitan, kaya basig mawa. Butangan, higot. Ko na, kaning tikas. Mayaman, kaning tikas. Ginibala na po niya, bagnos, mga higala. Pag humagbagnos siya, hala, kulpaan ako, kaya binakong, kasi na, mahimo kang mayaman sa tuo. Sa imong wala, mudato ka! Mudato India po. Smooth, butang na kong smooth. Duha na kakamot. Tingala kong mama, saan na kamot? Pagligo na ko magigsunan. Nanawag kong mama. Maligo ko! Ingon na kong mama, buang na na! Kadako na niyo! Sa basta ligo ko kay ang kaning imong pagligo karon tabang ni nga mudato imong anak. Ang sabi ka? Nag-ana akong duha ka kamot. Wa yun akong gibasa. Hindi paliguan bawal man kay basig mawalang sumpa. First year high school, second year, third year, fourth year, first year college na human na lang ko og college wa gyud kong dato. Kung namatay naman ko sa nanay ko, namakat mas nanay sa kuha Nahiniadto na akong nanghimalaray. Ingon din siya sa kuha nga, mutuo ba kamon nga kanang imong kamot na ay pasabot? Ikaw sa manday. Dahil dahil malaran ti ka. Pareha sila. Iko, nana po na imong binuang nay. Sa may meaning anang ingon din siya, mamatay. Ay, delikado ni. Nya kay namay pikas nga Yung sa mapuning yung kung na-absulto ko, mamatay mo. Yung kung awa di ko ilabot na ikamura. Isa dili, apil na ka. Kung sa'yo, limalad, mututag limalad. No! There is only one God. Tanawa na yung text to, sinanay, Philippians 1 verse 21. For me to live is Christ and to die is gain. Wala na ilain pang makadaog sa kamatayon nga naa sa imong palad kung dili ang Ginoo lang nga nabanhaw. Amen? So, tiyan ito mga kaigsunan. Si Hitler ni, si Kinsay niya, MacArthur. Kung sa gingon ni MacArthur, I shall return. Balikan ta mo. So, ingon si MacArthur, salig mo na ko, kay ako'y muluwas ninyo. Pero si MacArthur, wa mabanhaw. Kadagag mga tao, mga kaigsunan mo, angkon sila, nga sunod nga ni kanako, kay ako'y muluwas nimo. Pero hangtod karon wa siya nabanhaw. Naara ko'y usa ka na ilan ang iyang pangalan, Jesus Christ. Sa diyang niyon siya, sunda ko ninyo, human sa tulo ka adlaw, siya nabanhaw, mga kaigsunan. Amen? Pilian ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay kanang inyong mamatay mo, tinuod yun na siya, apan dunay kinabuhi, human ni ana. Ayaw ninyo pili ang impyerno, wag ilami. Nayo sa kaistorya, hapit ang human. Okay na mo diya? Okay na ko dali. Igang madidiring dapita. Ginagipanugnaw ko karon igang na. Nayo sa katawo nga na impyerno. Ingon dayon ang maong pigbantay sa impyerno nga. Ining impyerno wag yun na ilami. Wag ilami gyud bisag unsaon nimo. Ingon sa caretaker. Kanang napa mo'y kwarto diha sa impyerno. Ingon din caretaker, suri kayo kay daghan na impyerno ron. Gikan sa inyo Cornelia daghan.
Aman dapit, dito sa ubos, sa babaw. Eh siya, gasto nga to. Wala na. Tanaw lang ako ugma, basig na yung bakante, basig na yung langit. Sumasa istorya. Balik na po siya. And siya, caretaker, na mo yung bakante. Wala gyapon, puno gyapon, kaya naging tao, gusto mo ito impirno. Puno gyapon, balik ko ba? Katapusan. Caretaker, gikapoy na ko, waan ako, katulgan rin sa impirno, kaya impirno man siya. Nana mo bakante diyan sa naa pa rin, nakalimot ko. Naa pa may tulo ka kwarto. Pili lang ka rin, asa ka. Ay, kana! Sila na, anagyo ko'y pisto rin sa impirno, na, anagyo siya pisto. Sa ato ta sa unang room, pag-abot ito sa unang room, makiksunan, Gabriel! Pag-abot ito, kaya naglupad-lupad man ang matao. Lahat, paglupad. Ingon itong na impirno. Ingon ang caretaker. Gusto ka rin nga forever ka maglupad-lupad, may landing-landing. Sa murag bati, ako na nag-caretaker, oy. Pero nung tira ko magsiglupad-lupad sa tibok, akong kinabuhi, layo mo na yung ta. Di makadari, sarado. Dita spikas kwarto, kaya murag nindot niya din Siya na pinila diya, pag-abri makigsunan, agoy ang tanang tao, kay nag-anak mo. Ang kamot nasa ubos, nagkakaulakaw. Hala, yung na siya, binuang mo na yung caretaker. Dito lupad-lupad, di ko kalanding, din sige na po landing. Ay, kabati, ani, forever ko magsigig kami. Dili siya. Kung siya ikatulo, dito na. Okay. Pag-abri mga kitsunan, nagkapi-kapi ang mga na-impero, nagkapi-kapi. Na mga taga, sige, kopi. Na siya, akin Pero gilubong silang tae. Ulo rin, nakita ulo na. Kaya kape, na itong ma-impero ngayon na. Akin wala na dagang istorya caretaker. Ganaan ko nila. Bahalag ilubong kong tae. At least akong ulo, gakapi-kapi. Sure nyo ka? Sure na! Sulod siya. Sige! Ambak! Pag-ambak yun ito ba? Gawa siyang ulog. Kape! Tawag siya, kape! Napitigatag kape. Pagkatataon, makigsunan na initingog. Ding dong! Nitingog ang bell. Ding dong! Nanay nag-announce. Okay, tapos na ang coffee break. Pwede na mo maunlod. Ang iya din nakita magigsunan, break time, coffee break. Hantog ron, napasas tae. Muna nga ko isulti niyo, wag yun lang may interno. Amen? Ayawin mo kanto. Ayawin mo kanto. Kanang kinabuhi ninyo, yatag sa ginong pagkatamis sa langit. Wako istoryang tais langit. Bisag unsay pilyon, wag yun lang mga kigsunan ng impirno. Naikatapusan na ko isulting impirno gyapon. Okay na mo, hapit ka na muli. Layo bitaw ko, tagan nyo Corelia mo ko dito sa Kumbugan. Niya akong gibase 30 minutes, so 30 minutes na siguro niya akong hali. Ako man gibase. Sulod na pud siya sa impyerno. Sa tunga-tunga mga kigsunan, gipapili siya, asa man ka? Sa langit ka o sa impyerno? Ingon siya, kanang caretaker, kanang pwede nga ako sang tanawon ng impyerno, ako pong tanawon ang langit. Kaya para maka-decide ko. Ingon ng caretaker, okay. Asa makauna mo tanaw? Sa impirmo ko. Kaya init ka dito. Agoy, pag naog sa elevator mga kaigsunan. Di ni tinog yung istorya, pero na-listen ba? Pag naog sa elevator, pag open doon sa elevator mga kaigsunan, ang nibungat niya disco. Ang sayang pa ng balag na mag-vibe pati kainon siya, kini ako di pangita, kaysa yuta pa ko, palahubog ko, kaya ang tubi nituwason ko Pero yung caretaker, basta ganahan ka mo ito paglangit, tanawin sa mo, check. Sige, sirada ng elevator, sa ka palangit. Pag abot ito sa langit, agoy tanang tao nagampo. Ingon ang kuan. Maburing ko dire. Way lami, puro mga balaan. Maburing ko. Sige, naka-decide na ko caretaker. Asa man ka? Impyerno na lang ko. Kaya perting sadya dito, dagang kay disco. Pagbalik sa elevator mga kaigsunan. Pag-abre, nagsininggitay na. Tabang! Sakit kayo init! Tabang yun siya. Hala! Nabag ko na din
tuwa dito sa taning nag-ingon. Uy, nipili di kag impyerno. Siya okay kaganiya ako nakita disco, kalipay, inom, sigarilyo, babae, dagdag kay gipandakos. Nabi kong nipili ko sa impyerno. Ay, wa na kay kabalo. Advertisement na to. Pero nakakagmord to din advertise na to. Pero wa na nakapili na siya. Sometimes makigsunan, mas mutuot nag-advertise sa kalibutan. When you die, kanabang advertisement pwede pa rin, no? Igsoon ang Bible nagsulti. For me to live is Christ, and to die is gain. Wala na ilaing negosyo sa kalibutan nga pwede ni mong sudlan ayon ang investment. Dagandang sulod atong kapad rin, no? Mga prindang saging ato ba? Ako nailad ko atong 500 po. 1,000. Baligyang anay ang nabiling katurang bugok. Ano, nahurot, dagan kito. Nay naghikog dito sa buwangga kay nakuha dagan. Pero nabi ni balik. Pero nabi ni balik. Pagsugod, pero humno. Kalagan sa mga networking, humno. Kalagan sa mga forex, humno. Kalagan sa atong mga negosyo, humno. Naiuban, ni-approve, pero humno gapon. Pero sultihan ka mga kaigsunan. Wala na ilaing pinakadabes nga negosyo nga imong sudlan. Kanang imong kinabuhi ma-invest sa Ginoo. Tanaw, manginabuhi ka kang Kristo, ang imong kamatayon ginansyado. Amen? Ang kanta sa mga daughters of God. Kung sa ganito, sa kanta niyo ganyan, special song, My life is in your hand. Si nanay, 85 years. Tanawa si nanay, kung inyong tutukan ugma niyang picture, nagapahiyong na siya. Kung sa kayo pasabutan ng picture ni nanay, ha? Usa ra isultihan na ni nanay nga nagpahiyong siya. Munang kamo magpa-picture gani mo katawa jud mo pirmi. Munang ako kada picture smile kay wata kabalo kung sa ibutan sa tong tarpaulin. Basi katong naningil tag utang. Kisa ba mudo aw nato din he. Ni dako duki kagnaon. Nagsiga. Pag-ana sa grabe bisag patay na maningil pa. Ay usa ka dalaga namatay. Pagkamatay sa dalaga, mga kaigsunan, ang kanunay may tabo, magudana, kay istorya na itong mayo, pero katuyang papa, grabe ang papa, nagsulti. Wag yung tago-tago. Ingon na yun siya, last night naman to, mga igala, kaila mo na ako, kaila po mo na yung akong anak, maldita kayo ni. Wani respeto sa iyang amahan. Grabe nagpasakit sa kuha. Karon mga kaigsunan, kanang suga, bitaw, natumba na. Pagkatumba sa suga, ingon na yung papa, tanawa, bisan patay na, maldita naglapon. Itong kinabuhi, makaigsunan nung sa tayo may nunduman sa itong silingan, no? Ha? May nunduman man nila nga nangatag kag panos nga spaghetti? So, may nunduman nila. Buhi para bata. Ha? Inikamatay na to. Diyan na bata makabalo sa gipansulti, ni gamot na itong langit. Kung sa gisulti ni akong kumare, ni kumpare, wak kabalo. Pero mas maayo ba ang buhit na mga igala mga kigsunan? Nga ang atong masilingan, musulti pa. Kabalo ka, nalipay ko nga silingan ta. Awag na yung katawa ni nanay. Siguro si nanay, dagang kanig natabangan. Siguro si nanay, ilado kay ni dini sa iyo. Ako kabalog. Unsay mga maayong binuhatan nga nahimo ni nanay sa inyo ha. Nga hangtod karon nga nung nanuol man mo dini. Aside siguro nga membro mo sa iyo. Pero lagi nahimo si nanay sa iyong kinabuhi. Amen? Ako kabalog, mga best friend ni nanay. Kung mo sa isulti na, munang ako mo smile, yung priminti, magpa-picture. Kaya nagkamatay na to, mas ilan, ang muhimo sa tong tarpulin, mo'y kalaban ni mo, ibutan kong pinakabati ni mong naong. Perting bati munang mo smile ko, pirmi, smile. Kaya inigra pa na smile. Kung mo sa isulti na nanay magkitsunan, huwag nyo ni tutukan ugma. Sayon na kayo, basta mo ito ganit agpatay, nag-minsahe bilin na to. Pabala mo sa minsahe bilin, kitang mga buhi, kabalong mamatay, ang patay, wala naman na ibalo nga sila mga matay, sayon na kayo, ikaw na'y sunod. Hashtag sayo na. Tinuod na. Karon kita'y gilamayan, kung kita'y naglamay, ugma, wat kabalo. Wala man ito nagyampo, pero that's reality. Diba? Karon kita'y nagbilar, ana rin ang kinabuhi, gatuyok, ngayong paniwiligarte, ang buhay ay parang isang gulong. Umiikot lamang. Mga kaigsunan, niya kung ibilin ka na itong tanan, ayaw sige paningkamot para lang mabuhi ka. Paningkamot kauban sa Ginoo, kay kung ikaw mamatay, musugot kag sa dili, way taong di mamatay, ginansyado. Basta Ginoo.
Matulog ka diha mga kaigsunan. Wa ta kabalo. Ang uban madlok, pastoro, di ayusa kay di ko magampo. Ako sang gingnan, dili na to kabugngan ang kamatayon. Ang atong Ginoo mga manta. Atong suliton ang panahon sa imong anak, sa imong asawa, ang imong pagsimba tarunga, ang imong pag-alagad sa Ginoo tarunga. Kay basin sa panahon nga ikaw mamatay, wa kas kamot sa Ginoo, pobre kay ka. Pobre. Hastang luuya na to mga kaigsunan. Hastang luuya. Nya nagandong ta, gusto na ko akong anak nga mag-uban ni. Unya sa kamatayon buwagon ta, pagbalik sa Ginoo, buwag ra gihapon ta. Igsoon, ang atong Ginoo sa langit nga gipanganlan og Jesus Christ, dunay handom sa matag usa kanato nga siya nagaingon mga kaigsunan, gusto ta kang makauban sa langit. Ang pangutana, ganahan ba mo moadtog langit? Kisa may ganahan moadtog langit mga kaigsunan? Praise the Lord. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo. Kisa may ganahan mamatay mo nga ginansyado. Ikaw ud, ang Dios magapanalangin kanato mga kaigsunan. Naning manindot nga kagabion, ang kinabuhi ni nanay, usa ka buhi nga testimonya nga nagpasabot kanato. Kausara ka mabuhi sa kalibutan, timan ina. Ayaw sayangi imong oras, ayaw sayangi ang imong Ginoo, ayaw sayangi sa Kristo. Kay kung masayangan tanang tanan, ikamahay tana sa panahon na kita makabsan sa ginhawa mga kaigsunan. Muundang na ko, kay murag nagingo-yango ng uban, ang pasabot ana ni bukal ng init tubig. Kay mamainit na inigaw man. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amen? Ang Dios mag-uban kanato. Ha? Wala din makaya basta na kay ko. I-off na lang na link. Okay na ta.